Gahi jud kag ulo, ha? Tama na naman! Unsa man, dili jud nimo na kuan akong papa, ha? Unsa man? Unsa man, ha? Ha? Gusto ka dumugon ako na imo ang naong, ha? Testingig balik diri, putol jud na imong kalipay pagtuo siguro nimo dili ka namo suklan. May pag ako nagminyo. May ngano naman na yung akong kalimtang karon. Pa! Papa! Sa mangga! Papa! Papa! Sa mangga ba? Gawas niya! Kinsa man na? Uy, nak, ikaw man na nganong daghan man kay kag bunog? Pa, gikulat ako sa akong bana pa. Dili na jud na ako kaya. Unsa? Gikulata ka sa imong bana? Ano ko naingon sa imong sa una nga? Yaay na si Kardong, tanawan ni karon. Na puro bunog na imong dagway. Sorry na gud pa. Nagbasol jud ko nga niuban ko sa iya. Pasayloan ako pa. Sige na pa. Pasaylo, karon pa ka mga pasaylo labon sa una, imo ra kong bungubungulan, imong gusto mo ay matuman. Mao gani pa no, nagbasol na ko. Gipalayas jud ko ni Cardong niya, gikulata pa jud ko. Pa, dagahi ko og last chance pa be. Dawatan sa langod ko, promise. Dili na jud tumausap pa. Pa. Sige, hatagan ta kag last chance karon. Sunod dito sa balay. Asa man na si Kardong? Narito pa, gisundan ko ato. Lala, sunod to, sunod to. Okay, ako may bahala to. Ay, nagawas niya. Pantay lang ning Kardong nga karon. Yano-yano na niya akong anak. Huwag ani katilog bisag kusi sa kuha. Diba? Ilalim tong wala ni. Diba? Diba? Pa, asa si Kimi pa? Wala si Kimi dire. Nganong nangita man kang Kimi? Ano sa may problema? Nganong suko-suko man ka? Ay, dili ko mo to nga wala si Kimi diya, kabalo kung naa si Kimi diya gitaguan nimo Kimi gawas diya. Kakain man di mo ko ano? Kaya nga wala si Kimi dire. Ay, dili ko mo to nga wala si Kimi diya, naa si Kimi diya gitaguan nimo Kimi gawas diya Kimi. Kakain man di mo ko ano? Ay, usay rin. Kinsa mga tawana ka, ha? Amahan ra ka. Asa si Kimi tugka tinuod? Wala lang si Kimi dire, Kardong. Ay, dili ko mo to naa si Kimi dire, asa? Pa! Gawas diya kami! Ikaw tawhana ka! Gitaguan dyan mo imong anak sa kuha, ha? Pa! Tama na lang Cardong! Ngayon ay lang di akong papa! Ay, nga pilapil na rin kimiha ka! Bahawa na rin kimiha ka! Ha? Ikaw tawhana ka! Gawas pa man ka Kimi. Pasal lang tayo nimo. Hindi na ako kaya pa! Cardong! Parehas ra gyud mo! Amahan og anak nimo! Parehas ra gyud mong duwa mga kagwanga mo, ha? Mga gabakakon mo mga dagko! Ay, lang din akong papa! Baawa niya! Bahawa na rin kimiha ka, ha? Ikaw tawhana ka, ha? Wa kay pulos nga klase nga mahana ka! Kaya nimo itago ang imong anak para sa kuha! Una-una, Kardong, wala na kasi tilog sakit si Kimi sa kuha pero sa imong giano ra nimo nagpasakit. So sintawhana ka! Wa kay labot sa kuha! Bana ko ni wa kay pakialam para sa kuha o tawhana ka! Tama na naman! Ayaw masakit na akong papa! Awa niya! Ikaw kimiha ka, ha? Kinsa gisaligan nimo? Kani imong amahan, ha? O gipanok ta mong duwa karon, ha? Gay mong duwa, ha? Amahan ra nimo ni. Mao ni mo gikahadlukan nimo, ha? Gisaligan nimo ni para sa kuha? So sintawhana ka, ha? Ikaw tawhana ka, ha? Ha? Musukol ka sa imong kan? Umagad di mo musukol ka, ha? Ayaw na ba? Ayaw lang Ayaw lagi, Kardong. Ayaw lang. Tinanda kay nako si Day Kimi ay pag sakit din akong anak. Ay, ang pag inana tawhana ka, ha? Kahit yung kagulo, ha? Tama na naman! Unsa man, dili jud nimo na kuan akong papa, ha? Unsa man? Unsa man, ha? Ha? Gusto ka dumugon ako na imo ang naong, ha? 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 Ayaw jud ko kuan eh, ha? Buisit ka! Buisit ka! Sa una, dili pa ko masugol sa imo! Pero karon, lugmukon ko na imong naong, ha? Na, naglakot na ko sa imo, ha? Ayaw, jud dapat napati ako ang ginikanan. Mao na di man eh, mao na di man eh. Layas dire! Layas dire! Naglagot na ko sa imo, ha, ba? Naglagot na ko sa imo. Dugay na ko nimo gipasakitan pero wa ko nilaban sa imo, ha. Gimani na. Gimani na, Cardong. Ikaw tawhana ka, dugay ko naglagot nimo ba? Ah. Dili ka mahawa dre, di ka mulayas sa akong poder. Ha? Sa Dili ka ron. Layas diri, layas. Wa ko kasabot sa imong batasan. Dugay na ko naglagot nimo ba? Saman, Na. Layas. Layas na. Sige lang. Nagyapon mo'y panahon para sa kuwang kagwang mo. Ikaw na, kanang Balikan ta mo. Pasig mahinay ka ta pa karon. Wa ko na hadlok mo Ako na kagwang lagi. mo. Layas diri. Imong ularan. Tistingig balik diri, putol jud na imong kalipay pagtuo siguro nimo dili ka namo suklan. Mo na ako giingon nimo sa una, Kimi. Kung namina pa ka, dili ni mahitabo karon, solo dito. Sora lagot pa. Magtuo siguro ning magpadaog-daog na among pamilya. Makatiladag bubalik na diri ning tawanan na. Wala jud ko kasabot sa akong ibate. Ganong nangabot man ka sa akong kinabuhi, buisit ka. Naglangot na jud ko nimo, Gardong, di na jud ko nimo isisi. Sayang di magmahal.